Mga tao nagdasok sa bus stop pakilid sa Cebu City Hall human nabiyaan sa free ride nga gitanyag sa Cebu City Government. Wa na musaler ang social distancing sa mga tao nga murag nagpanic buying sa kahadlok ka posibleng lugwayan ang enhanced community quarantine. Ano ang exclusive report? Daw na ay sale at tubangan sa usa ka supermarket gumikan sa kadaghan sa mga tao nga naa sa gawas. Dala nila ang mga kinumpra ug nagpanikad ng makapauli sa ilang mga Pinoy-anan. Apan wala sila kasakyan kay lagi nabiyaan sa mga bus nga kutob lang sa alas 9 sa buntag. Muna ang sitwasyon karon diri sa tubangang bahin sa usa ka shopping center haduolan ni sa Cebu City Hall. Kung atong mabantayan, daghan kay mga tao ron, no, o niya ang social distancing murag wa gyud matuman na nining panahona. So pangutana ta kun okay, do na pa masakyan karon, madam? Na kanina kami sir, alas 7 pa sa buntag. Kasagaran kanila, wa masayod nga dunay cut-off nga oras ang free rides. Ride kung naay cut-off. Nisulti unta sila nga ang cut-off alas 9 kay kami mangumpra may kutob ra alas 7. Kining usa ka ginang nagkuyog-kuyog lang unta apan mitagam kay gawas nga kapoy. Nahubas usab ang iyang pitaka nga tawo-tawo na lang ang nahabilin. Nahadlok usab siya sa virus nga nagpangamahay kay wa mapatuman ang social distancing. Ang nabili nito 100. Eng. Pwede luksotin ko. Taod-taod, migawas sa City Hall, si Attorney Floro Casas ang City Administrator. Kinsa, mihupay sa kawalakas sa mga tao nga makasakay gyud sila. Pag-abot sa mga bus, nagdikit-dikit na usab ang mga tao nga nagtinguha nga makasakay dayon. Giklaro ni Attorney Casas nga alas 9 sa buntag lang yun ang cut-off sa mga free rides. Apan, tungod sa sitwasyon, gipahatod sila sa mayor sa ilang destinasyon. Naagid tayo sir, 9 o'clock lagi doon tayo sa kutob, no? But since kuan mo dugma, Merkulis Santo, Ebisanto, wala man tayo biyahe ana. I think nangumpra man gud sila. So gi-consider lang po ni mayor, so iyang gipa-extend lang og kuanang 1 more hour ang ato ang bus service. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.